Ato ng pagasugdan ng ato mga yamya, mga pamulong-pulong sa mga butang ni ining kalibutan nga lumalabay lamang. Among dako ka nga kahingawa kay bago pa kanamo nga napkaplagan, ang panawala lang gihapon ug wala mikaabot sa hangtod sa kahangturan. Kaning among mga yamyam ug mga among pamulong-pulong nga among ihatag kanimo tungod kini sa mga kasakit, kaguol o mga kapigot sa kasing-kasing nga among nidawat tungod sa imong pagtaliwan ni ining kalibutan. Kalit kaayo nga pagkawala, kalit kaayo ka nga nibiya, wala na mo damang nga kining panahona, mubiya ka sa among mga kamot, daghan ang nasakit, daghan ang naguol, daghan ang dili kadawat sa imong pagbiya kanamo nga tanan. Kining mga yamya, mga pamulong-pulong, amo kining gipahinungod sa among pinalangga kaayo, nga nibiya kanamo. Pahulay nga dayon ang atong ihatag, pahulay nga dayon ang atong iyamyam ug ipamulong-pulong sa atong pinalangga kaayo nga Sky Direct. Kadi nagyud nato madagamit hangtod sa kahangturan kay kini gidabatihan pa ngadto sa Kongreso ug wala nagyud kini kapuslanan sa matag adlaw nga tanan. Ang among TV dili na musiga, gaguol na kay akong mama ug papa kay di na sila makakita sa ilang mga paborito kay nga teleserye. Daghan kaming nasakit, daghan kaming naguol, apan wala kami mabuhat kay kini ang kamatuuran, ang tanan mubiya og mutaliwan ni ining kalibutana. Ato karong kantahan para iyang madawat ang kapahulayan ug ang katapusan ug ang kahayag nga walay pagkapalo. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya Sky Direct, ug ang kahayag nga way pagkapalo magdanag kaniya. Kaninyo nga bago pang nagpatawag do Sky Direct ug naputlan dayon tungod sa pagkawala sa dagitab ug tungod sa pagkawala sa koneksyon, unta inyo madawat ang kamatuuran nga ang tanan lumalabay lamang. Sa bag-o lang ni bayad sa ilang binulan nga pag-reconnect sa Sky Direct nga nangatiway ug thank you, unta inyo usab nga madawat ang kamatuuran ug ang kapalaran nga ang Sky Direct sa ABS-CBN wala na gyud ni ini nga kalibutan ug nipadayon na siya sa iyang hangtod nga kahangturan nga pagtaliwan. Pahulay nga dayon ihatag nimo kaniya Sky Direct, ug ang kahayag nga way pagkapalong magdanag kaniya. Atong dawaton ang kamatuuran, atong dawaton ang tanan, lumalabay lamang. RIP Sky Direct, sa muling pagkikita.